SM diri. SM. Guys, maginulso na kita sa atong mga sala. Guys, natrap na mi diri. Nabaha na. Uy. Uy. Good morning. What's up, people? Today is May 4, birthday sa akong igsoon. Kang Doc Rogin, happy birthday. Kasi nakalimutan na ako sa Davao. Naka sa Tagum. Ha, unya, celebrate tani. Anyway, mga migs, grabe na itabo kagahapon. Well, wala na kayo ko naka-video kaya nag-workshop o nag-meeting ko sa mga MOR DJ sa Davao. O pagkahapon, tungod kayo na flat ang akong ligid, medyo sige may pahangin ka flat yun sa sududa namin nga murag buslot yun na yung ligid. And, pag uli na mo, dito mi sa vulcanizing shop, nakakita mi, og kalit ni bundak ang ulan. Ulan. Pirti nga ulan. O nagbaha. My God! Kung sinay tabo, tanawan ni. Yo people, yes. And naplatan ni. Kabalos ang sakyanan. So tingnan na, tanawon na to kung kaya na ba or sa ako papabulkit sa akong guba na ligi. Ara. Daw kayong gisi sobra ang reserva na ginato yung polyan kabalos na og ni kusog ang ulan guys. First time mag-experience ng kusog na ulan sa Davao. Kita niya ko ng isa. Kusog ng ulan. Grabe ang kilat. Mag-inuso na kita sa itong mga salaan. Guys, mag-inuso na kita sa itong mga sala. Muna give me ba, galinog, thunderstorms, muna give me pagbago na mo. My God. Ang dangon na natin yung mga malaway na mga butang. Guys, natrap na mi diri. Nabaha na. Woo, guys. Grabe ka ulan. So nagpa-bulkit mi tag 350 ang patch. Maulaw man sad ka kay naulan sila nagkabasa-basa. So kita kanimo 500 o di ba? Sugod na. Ang paalot 264, magpa-bulkit 500. Ulan kayo. Oh yeah, nakasulod lagi ng SM. Tanawa mo nga tayo. Oh.
Kaya way nakailan ako diri, nakalogo lang ko pandaan may ni kalakiya ba. Nagpayong. Social dito sa ilaw pinay ka ng burag butangan sa silopin. Sinful. Masakiton. Masakiton. Kainan na. Ay, sorry. Bawal day. Anong bawal? Bawal. Anong bawal siya kay? Lami man yung pagkaon, ma-promote pa yun noon. Diba? Nanapuntaan lang ang mga bawal ang video. Wala, libre ka lang yung promotion. Okay, patyo na to ni. So, mga ako na guys. So, di pagbawalan may mag-video dito sa iyang baligya. Diba? Lumon daw. Promote ka lang nilang product, diba? Ano ka nga bawal mag-video sa food court? Comment below kung kabalaman. Mga ansan. Ciao. Paray. What yung SM dili? SM? Ano nangyari? Why so baha? Straight lang di. Kagi nga di ko dani. Ito niya hawak ng dugay kinyabot sa dili. Baka. Uy, tao na siya. 2 tao na di. Ha? There you go. Karon medyo okay sunshine. Pakita. So, medyo okay na. Tana wala kayo'y napiktuhan dyan sa baha kagabi. And karon nakaset up na sad ko. Kay karon taon-taon mag-live na sad ko sa MOR Cagayan de Oro. Diba? Social. Madunggan sa Cagayan, madunggan sa Davao. Bernie be the place to be. That's it mga kapamilya. And by the way, katong akong contest, sunod na akong video, ha? Kay masyadong busy, dagan na kay ko edito nun pa. For the meantime, again, tana walay napiktuan ng daghan sa bagyo, sa baha sa Davao. Alright, that's it muna. Kape, breakfast.